guys, good morning guys. Matutag sa bilin, kay bilin man ta, alas ma'am o. Kadi di kay interog bilin. Naku ito na sila, sutsun hapit. Paingon ako sa ubos guys. Lagi. Bilin man ta, so diri la taagi. Ni taagi guys. Shortcut ba dito kay init man. Dira ta kaagi. Oh. Yan ko agi. Ma'am. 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 Wagi guys, kasi maminda. Murag nangahoy. Lubinan. Dapit din siya guys. Dapit. Wagi kay di man init. Chili on. Chili guys. Chili guys. Pasayuha ba ni mo nag kuan? Ngahoy. Sayo kay nangahoy. Wakay lukay. Guys, oh. Wala siya lukay. Hi sa mama. Nambilin. Wala ka dito? O sa man sugod na nimo? Bilin. Di sa deka. Hi ma'am. Ha? Kurente. Wa ka lapil sa mga kuan, bilin dayo nga na. Ano man? Kamura kay ako may tagkuan sa kurente. Tig Suroy. Maningil ito ko ninyo. Mau ba? Maningil ko ninyo kwarta 20. Nga ako may mag-apil-apil dito ko. Nya, pwede diri mo agi. O na. Wa iro are. O na, dali rin diya. Iro de diha. Asa mo mulusot? At sila santa. Diri ana. Hindi guys, diri ko agi guys. May lukay gasol di ay. Nairo diri la, ma'am. Nairo. Yes, diri ko agi guys. Diri nairo diri. Ha? Naa? Diri ta ko moagi. Diri sa guys. Asa mawa pa maligi sila. Kuagi guys. Dapit. Bisa giagian guys. Asa mo kumuagi ani? Ay diri. Kita man diri ah. Weh. Ay diri. Magagian diri weh. Kuagi guys. Shortcut ko. Guys, oh. Namambinda nga balay. Ay, diri ko agi guys. Nawahin na yung vlog-vlog. Sige lang. Hi ma'am. Sir Opa, oh, gwapo. Hi mga ma'am, good morning. Ako ba? Dito, ano, agi. Hi sa mo mga ma'am. Sadyo sa mga magpakay ha. Alas 7 anhina, mga magpakay. Ikaw magpakpak, mulutog ka. Kay anak ka mulutog. Mulutog ka. Kay anak ka mulutog. Lutog ka. Hoy, Joel. Panit ron sa ko, ma'am. Ito mong binilda kay magluto ay mo. Milachin mo. Gani, magluto ay man daw ni. Kaya mo katulo. Ba't yun? Assistant. Magluto ay na kami, mamagpakay. Kay matulog kapilya. Pakpak ni. Pakpak daw sila guys. Pakpak. Mambangguray, mamagpakay. Alas 7 anhina, o ilubog palis. Divide ni mo mailin. Dili pa Dari sa ng puko. May magluto ay di ay nilad siin. Magluto ay ha. Magluto na ta. Ato sa luyo Pwede ma ko maglungag, ma'am.
Dito ang gapo malok. Da magpanit sa ko. So Ay. sa mi. Ni ata kay pa may lutoon. Iba, Joko sinimo ka payas, ma'am. Ikat isay na. Oh, naghinog ko. Ano be, isa mo sayaw gabi eh. Be. Papat ako, papat. Papat ako, ha? Papat ako, ma'am. Now, magpapakalan, wala yung buto na kapakanan. Papat ako, ma'am. Di ba ko kayo magluto? Sige, atong taon nun. Oh, sino? Buti ba nabaw? No, gamay na magluto, puro napakpak. Kasampung na ibaboy. Luto na, luto na. Luto na. Anak, puro napakpak na, ihanap pinakabot ng makpak. Ang mga batan ko, may luto, ang mga tikuang kalit na. Luto sa oras, alas 10. Kung sayo pa naman kanan. Sais, palit na ka. Taman, ma'am. Ilagay niya, ma'am. Ulot. Meron siguro to. Bata na, dancer jud siya, dancer. Uy, wala ko nakunan da. Otro, balik. Malahos para malo. Hinog na hinog kayong saging, oh. TikTok. Maminda, oh. Say. Mga waan sa mawa, sa klaseng mawa. Wala mo luto. Amun ko wala. Isay tani. Hari lang ka. Amo. Amo ka ha. Dali. Ayun buak na. Hagdala. Nagkapunan ko na. Ay, wag lang kana. Ito, singkaron din. Day. Ang kanhay mo tang dire, ibot lang dire kay parangan butangan nga dire. Basta, ma'am. Kung kasi ka nakajak, kitidyan. Okay, ramang gute. Loko-loko to na niya. Oo, nag-vlog naman ko man. Asa mo ka? Oo, nag-vlog siya. Subscribe dahil ko sa YouTube. Please subscribe my YouTube channel. Kapaingan. Orisot pag madira. Joel Radira, picture him. Buti mo ko niya. Mana oy, anang ikuan. Lagi subscribe. Copyright na nga. Wa magi amang Ito gi-edit. daw na dilbi. Amang gi-edit. Ikaw nagkapaya sa mo katol. No?
Gamay ram to sa yutis na eh. Pila ram to kalugas. Kani ko kato na yung duga. Pati dia. Nasa. Bulok na magod ni. Ito ni mo. Ay, kanito din. Ate ni karahay din be. Yan kanang karahay. Kinsa mari? Ma'am. Wiwi. Ma'am. Kinsa riwi? Karahay. Oy, wiwi. Ma'am. Kana. Ano mo ha? Sa ma'am, saglit lang ma'am. Ma'am. Ramam! Yan na! Na, naman lagi dagan. Hino kami sa nanginog day. Hi, mga untag papaya is ripe. Pinilda, ripe. Papaya is ripe. Papalusong ng katawan. Ito ang anak ko na na. Ito mga vlogger. Ano yung mga bilin? Mga bilin. Katundang isay balami ito magburuhoy. Hinog man to. Yan niya. Yugasan pa. Kanina amo ni kapatid ko dami mo pa uno bunit na ni hilaw. Hinog na madam. Lami na makabihi. Asa may kala. Kamuta may gabi o lami kana. Lami kana. Mga dagko lagi make down. Nakakita mo itong gablag ko sa 40 ni Kuan. Nanabo ta. Awa, may diha. Dawis ni. Oh. Wa mi diha Gahot ni. Wa mi. Side sa yote. Nanggigama. Magaminda o. Kaya magdayong ni. Ato na na pikas. Tabi, mga muli na mi. Guys, oh. Pagaling na, ma'am. Dito dapit dito kay ilit ari. Na. Diya sa butang. Kasi dito mo pwede man dito to magluto to ah. Ano na kay para dili init minda. Kwatong kuan. Kuan ang mga tansan. Lampasi sa diha, ma'am. Sindang. Sindang. Kami sindang. Kita may sindang diha. Yan, ang mga lamas ana, tuyo, sagol sa manok. Nuog daw na tong kahoy o patay lamas.
Si Joaquin. Ano kay kamera? Ang lamas, sabon. Go na sir. Sir. Madam Kimi. Ikaw na. Madam Kimi. Ha? Kita ka? Madam Kimi. Yes, o kanon sa kawa. Mantika, tuyo. Ito. Ila na, ito. Gulay na. Tungtong din ng karahay. Sa kwa pag mantika. Yes, boss. Ay, Yes, magluto ni. Yes, oh. Hoy, aw, kay nahan. Puro sa tanan na, di ano ka sahot, ma'am. Di pa kusinero ba? Yan na mo sudan direct, tinawa. Yawa ng boss ko. Opo ka naman kaya sa bulahan, no? Kaya kita mo ta kag tugbong ko na nuroy ka. Dapat sulanan din tugbong ko ja. Suke, mas mama kay say ko matas pa ko kapin. Bot na dyan, kamulot pa ko prito. Wala ka dyan, atuloy ko lang. Bot may tao, nasipin naman. Hinta go balik klase.
Botong. Surul ko baligya ko sa kalibaho. Display na lang ito na magapoy mamalit. Pag ato sa eskwelahan, gamay ng empanada. Ito, nagluto siya turon kay nahatdan na may saging po ng irintas babukan, basaging ng gihatas, bayad. Hinog na po, no? Ito na turon. Turon ito dyan unya. Huwag na bayron pa i-rapper. Guys, o manok. Pati na rin. Sabaw man. Madami mo. Ano kay? Namsa. Madami kuyaw-kuyaw. So, kusinero. Guwapa o. Luto mi kuan guys. Ay sayuti. Kapatanya na magdura pag-asin ka. Uyan na ma'am. Paminta sa ibutang ma'am. Para malasan. Paminta sa bagay sila karon. Pat, adi, dako mo to. Ang habi. Ah, boy, Sige, napamanas. Lapilap ka sige karawa. Ay, oh. Hindi may Karira ma'am. Oh. ayaw ko naman. Ito naman. Ah, di ba na? Lukay man ang iyong tugnod. Yang Ano sa trabaho mo eh? utahat rat bar tubang na mo. Ha? Rat bar. Lawat ay taklo ba ni ma'am? Dako lagi. Sige naman. Ba, kalipat. Magdikit ara pero uban na duwaday. Daw kita. Ito, ate. Dito nga nang nasa daplin ma'am na. Para makuha na yung tubig ba mo gawas. Yung tubig pa man na kay boiler man na. Kamao dito muluto na din. Sa kauna na, ala jud. Pag ikaw, di ko kabalo. Master niya mo. Diba ma'am? Karawa ma'am. Kabutangan ako paminta ma'am. Go. Ay, uting. Gara kuya din ang chip cook di ay. Kuya wa mo chip cook ba anara? Ma-enter ka dira glunod ha. Nga ginawa nas madaminda to nas karahay sod. Litsong tao. Nagpurat na hiwa anak ni. Kuha kita po ko niya. Yung kung murag pinadtad dapit ba? Sige, kita saan. Kaya ako kumakaon. Bali ka na mahaw ma'am. Wow, duho tulo raman to kahungit. Mugwa to ka na ni kumakaon. Uy, init ang sila in tubig. town. Ano na, paminta o. Paminta na. Aw, guling ba? Hindi na yung paminta kahit para ko nga. Ang panaputi. Ay, di, tataod. Oh, mutubig na, mutubig pa na. Tatlobi ma'am. Limpyo na ni tapob. Oh, di ka na. Pagpagpagpala ka, tinuga. Ano ba, bangagi? Oh, kana. Yan. Lada ko ra ba na? Kira mo. Ah, dako. Pare. Dana na. Masudla na unya. Kaya nilibit. Subscribe sa ako, ma'am. Sa YouTube, ma'am. Bigat na nis Ma'am Minda sa akong YouTube. Dapat Around mo the magungag world. na? Barok na may tayo zero. Ito na yung apel. Diyos ko, marabinting, no? Sayang naman yung bahay. Itahe. Abra! Buang ka? Iasa na itong ang bahay. Parang duha. Mangita ka kang labad sa ulo na. Ya, malay mo, maka-aircon na di ka ng balaya. Ano?
kandiwa ko pulimpiwa ko katapos. Okay, parintahan na nila basta hinloan mo. Ha? Parintahan na basta hinloan mo. Kanang hinloan ang mo. Kaya sabay mo asin. Aw, karawan naman. Sige. Tangan natin ng kuhan, tuyo. Anong nahaman ang mata? Sili. Anak na, sa panakot. Ano ba? Nahugra pa gani pagdaan ang ganda, napingo. Karoy ka rin tawon Maria inahan. Na. Wa kay gamay na siin ba para darga iharang. Men. Wa kay gamay. Gamay. Butangan ba tuyo? Nakamay ma'am. Ay, Ganagi. O, lago ba ang face ta? Kay di ang Nagkuhan ba? ani na ay habibi. Kaya ka Ato ma'am. astringent. Oh, yung O, habibi. joke na taak. Ano na butangan na ng tuyo? Dataon natin. Butangan ng panakot. Na magunay. Lamas. Paminta. Nakakalala. Mataymingan ka ng biling anyang iyo. Kari ang isuot ka. Aw, karap man luto kay. Dali ako agaw ng ano ha, nga master ha. Okay ra? Di humangluto kay muli naman mo. Kanya. Sige, karawan na ma'am. Ikaw diya, wa kanya kadiya. Walang pambot naman ni matubig ba? Hoy! Kayo ra. Na, sumiwa mahiwa lagi. Ay ba? Uligo, ito ra. Ani? Ato na nagitangan ko na. Puti. Napatakot na. Ay, di pa ka nang. Tuyo. Ayaw sa? Ayaw sa kailan pa na. Rubi na. Sabi ma'am. Diya, kapambot kaming wala tubig kayo ra. Di ba butangan ng tuyo? Kapag na mo kuhan. Niya nagmukpos gamay. Go. Di, tuyuhan. Ay, hello po ma'am. Di na naman panakutan ay. Hilaw may kaguti no. May hilaw. Ikaw. Pwede naman yung alis din naman ng Wa luto ay. man, Kaya wa, may wa. lami. Hoy. Lamas. Ada na nila yan. Sabi nagluto. Alis din na ng imong sa kaluto, Len. Buta na sig panit. Or, gagawin ko lang ma'am. Gusto mo lang gusto mo pili, gusto mo sibuyas. O sa pantan yung dana. Daghan mo sibuya. Bakit lang pag Muha ni. Muha ni. Ayan ko. Pangatin sa sibuyas. Ni? Gaway tumandad. Ang sibuyas ba? Ni, ang dadon ang itan. Bago na naisipin ako. Mga bago ka na. Alis lang ko. Dagdag ko kuhan ng upo da. Upo na. Sikwa. Wa pa, bago ka na. Awag mo na. Wala no. Saan pala ako bago ka? Wala ka, hindi mo na. Yung na ako pala yan. Ngabot pa kadiri mo ni mo yuta. Wa na. Lain ba ina. Ako pinandaw ko kanang ko ano. Kanang Ato ang muka. Oy, batam na ko lang. ato na. Ito na pa uno na uno. Wala pa hoy. Sino nato na ni paanon? Bago pa na. Wala ko na. Pwede na na. Sa murang ng tubig pala dito. Ating pa, i-prepare to. Pa ni. Maabot ka kami. Lamas. Maabot ka kami kami. Nagbugtay na rin. Pambot na mga wa tubig. Kaminta. Kaminta. Napay tubig. Napay tubig no. Pwede mo na. Mag-ano ka, mag-fish ka. Hani mo tira wala tubig. Nag-oras pa. Napay tubig na. Matumba ni mga tayo diyas iro ha? Ay, may tama. Para yun, hapit na. Ano ito ka? Tabunin ka. Ay. Okay, oh. Uy, may tayo iro among ginilutuan. Diyo kanina Takto mo niya, ka ngayon tayo niya. iro Iyam among ni. gusto dani. Iya, kayaw. Dito na unog. Ano na yung pala na. Yes. Sorry ma'am. Tangin na tuyo ma'am. Ah, Sabi naman, bugsay, pambot, wala tubig, kayo lang. ay hurot. Naaran mura na ni kuan. Ah!
Puro kita na ko ni. Muni gamayon. May sa. Tarong nga karaw, ma'am. Tabangi po ko. Ay, litson. Dala ka na pita. Tama ano nga, ano? Utang na yung galon. Daga nga. Ano, tama na. Tama na yung sayo. Tuy butang be. Tama na. Be. Bobagawan na. Gamay na. Sige, dito din. Timpla ko. Kita ko lang kumplahan gabi. Oh, na, akong mas pinangagaw daw ha. Chipwok man yung... Chipwok man yung gabaw. Sa kabitsin. Liga, Bren. Shout out na sa vlog ni ano niya. Kunin nagbumbay. Yan. Tarong nga ba? Tarong nga ba sa luto ha? Hindi ka nagkismis kita ang atong luto. Say, God, Jesus. Yawa man. Tarong nga gaw. Kaya. People na tarang. Banha sa jewel. Mindaw. Diyan pa po lamay ilang Kaya luto ha. kaya gamay. Asasag. Lumot na. Tulo na. Kamara tilawak kay para kun. Kasi grabe ikaw unsa nagkapundi asin ka kay. Ang hurutulan noon. Ang parat ni karon. Di marasi kay na may nagtituyo. Labi na Jesus. Oyster sauce. Kami bita to may oyster sauce. Oyster sauce? Ako bisa. Doy, ako bisa di palihog. Ilaw isang sabaw ba? Hindi ko makilaw kay para kun ko. Dara. Ajaw na. Oo, kada na. Ato adi sa doyan. Ato. Doy, to adi ka doy pa rin. Si Kuwang, asin ba? Asino? Gamay ro da siya. Ang gamay. Kaya pagutang sa pagutang. Go. Na. Na. Nakod. Bye. Naman. Tama na ma'am, kay madurog na ma'am. Di ka raw. Ano ka? Paniyot, tagi ka ma'am. Hmm? Tara, may sakto na ba? Ako lang ito gumaovercook. HRM course. Asin, bitsin. Asin. Yung asin ni gamay. Pwede na Shout niya out na. si Marita. May correct ay. Ikaw raday. Gi, bud. Good suman. Pa. Bajihan. Abay, ikaw kuma. Ilaw yung tro. Tawag ko nga na yung Eugene, ang girls nila. Ako ba sa Diyo? Paano Diyo? Diyo? Diyan. Ang pansit. Basta wala na ka. Tama na ni. Napabay sabaw-sabaw gamay ma'am. Butang ko yung dato. Kaya din na sa baw. Dahil paano na tayo. Champuran tayo. Mura magkargado. Huwag ka na pati sunod. Ito ko na. Day, tura na uy. Tama na Tura ni. na ba to? Naman na nun. Buko sa kanila. Be. Gaw, ayaw pag jama-jama diha, gaw. Ako ko yung pakawawa mo wala tayo. Hindi ko to diha. Ano pa rin pa dito? Kihauna sa king. Okay. Kana dayon bihon sunod. Bihon no. Pati mo ano ka, diri ka. Pati mo. Wala ba? Oh, hauno na ri king. Maagda ka na natin. Mong luto oh, sayote.
Ayan guys, oh. Bihon. Madam, oh. Oo, ang nangunga ni. Sige lang. Bihon. Parang daghan na. Guys, oh. Bisi kayo mi. Muna diri sa mua guys, pag naay kuan, patay, bayanihan mi diri. Bayanihan mi magluto. Parang iguli sa gikan naglubong, taon na dayon. Guys. Doon ang magbuka. Linya. Yung nga ka mo rin Mabuka ang legs ni Agaw. Sa mantika. Masa po sa rin. Patsawa pa. Lang. Dire, patunga na to. Sampuyo ka dira. Namo ito na sakto ilam nang may buwan tagaan na lang sa buo. Uy, urot pa ning agkuan. Dito nga tala kay kaduan ang bakalato. Ko inom. Kapayas. Ana. Kaduan makanato tong pansit. Abay na ano ila. Di na dagan to. Ini ako sa Bombay ko. Di. Kit ano tama na kapayas ka. Patang ako sa Bombay ko. Ano problema na matik na. Paminta. Oh, takay paminta sa. Ako sa Bombay ko ila ko ano ano ko bago ato ilo. Ako ang kahoy adani da keke hangin ngana man. Ya. Ulit nilar wa man diha. Ako sa Bombay ko. Uy, gamay. Uwi tabi ko ng daw. Dana yan na. Pero tawanan. Ano ka daghan? Huwag pa nay? Sa kay mo gawas na yung ruga. Tawa. Nay, ati na TikTok at tuba para di ka magpabahin. Pansit! Munda no eh sweetie no. Jarang kapayag ba? Tagahanta ka man? Tuyo oy. Nya napakupsan sa na. Pagbutan. Kapayat ka butang. Maluto. Ayaw, ako to, payas niya. Sige, ano may estimate? Ilang karawa. Ha? Ako naman librihat na ko eh. Lang nay pangoy gamahal. Dira. Gabriel. Ano pa ilang mo? Wala bagyo din. Ha? Dira. Oh. Ito na sige, lunod. Ito kinapa napalito isa. Napisa ka bihon doon. Di ka na ilok.
Bawon, makadanak na naon. Ako wag mamangani na. Ako bang ninay? Tubig pa man ta. Abot ang activities na. Puro na doy. Uy, ibuko dari. Nay, activities. Tubig. No, limpira gidala natin. Pagsabi naman. Paasan mo. Sakti na kayo. Sakti na ganit na. Abo. Abo. Ano kayo kasi kamo? Walo. Wa ni nila mabugasin pa. Ano juga sana. Pabugasan oy. Hiwa. Wa sa mapulis ko din. Wala na. Victoria na kapin. Walo. Walo pa din na. Ha? Kadi dia deh. Mayo dia patay. Agad pa siya. Ano na lang? Buko na. Pagkato akong tigat kay sumugod siya. 360. Chat dia kunya kung nabasa mabasa diri unya ba. Mga pagbiya ka ng mga kursin niya kung pagkano naman mo, chorizo. Mau na lagi patuos ko ana. Kon bibi ba? Bibi kay na tulo amo laki. Walay bai. Bibi ba? 80 kon siguro na. Itlog gyud ako mga bibi. Tanaw ko sing bibi. Okay, daghan imong bai nga bibi? Okay, medaw kang Ma'am Nari 150. Wapa ko kadto dito sa imo na lang ta kong palit. Kay tula mong laki ba way bai. Uy, tala. Kanang nagkuan duwa tulo ka ba, duwa ra ka laki kaluon ng bae ko ano. Ang daghan ka laki. Wa gani ka bai akong paliton. Ay, Gabi eh. Di ba si Firmin di tawag na? Ah, na slide. Ate Firmin, Okay, so bihon, oh. May nagkatuan na to? Mau naka-pick. saka paha. Gawas ko, wala ko ba? Ang karot mo sa Nana mo kung karot siha. Bibo po sila nagtutuwa. Bibo po sila. Wa namang sugnod man no. Say. Di mo na ng manok. Say. Sige ka para ang mga tibok na ako ni. Doon. Pan, kani oh. Atsal. Atsal. Ano to? Sila ka na. Sila mo. Hmm? Kao naman si kadiha mi. Hubas mo na. Kulangan no. Uy, ayaw na uy. Ano tangan mo tubig? Pamanggod na. Naluto naman na. Hinayin ang gasol. Ugan na gani. Laog nagtubig. Sa butang lang pagod din tubig. Tama na. Laog nagtubig basta bihon. Pana ate. Inga na ako. Bugsay lagi, bugsay nga na. Puli sa datuwil. Dara, wa pa bitaw bago pa ko. Dara bayo. Diyos, ani man. Matuwang eh.
Yako na po, be. Kung an raman natin kuan. Ito na may bitsin. Tuyo. Ayaw na na, tuyo. Muna ng kuluran ha. Tako na ng kuluran ha. Perfect na, perfect. Hey! Smile, doy, smile. Hoy, smile me. Ugo pa to, Kamot! Ugo pa to po ligbihan. Di pa na maluto, di pa na magpan. Gi na pa na, napay tubig na. Pero opig, uwil, gamay. Uli. Bakit? Gamay ba gamay? Oh, gamay ito na. Kamuha pa ba? Tama ng kayo ko. Wa ikitag sakit gani na. Manok. Ito nga man. Ay, halo bitaw na anja. Udo! Ano na yun? Kina, takubi si gamay. Napagatibugon na. Kay dugdugnak na. Na, lapit na na. Dari daplin. Di na pay kuang gatibugo lagi ami be. Atong bugsay lagi. Buk na ba? Init ka, ma'am. Sana Init ka. Daya mong manager na nga ito kan. Sa baan. Napa may gaduga pa. Mauning pambot. Mauning pambot ka. Ang tubig kayo. Uy, lami mo na. Ate bumudari sa sabi ko. Eh, palisa dai. Kaon, ma'am. Oh, dapat ipak. Gahaw ka, ma'am. Ay, di. Minum ko kuan. Red horse. Bihon, ma'am, oh. Luwang. Hoy, mapawil din na na. Maminda. Hmm? Karo-karo nito sa pansa. Ang tagay. Bihon. Ito yung gano'ng kapanya men. Ay, ga. Adi apil lang sa iyo, apil lang lagi kuno, apil gali sa baw. Ma? Oma. Di ba, kinay sabo man ang manok. Snack na ba dai? Ano luto? Ito pa ito. Binanglod. Ako, Joel. Si Enpo di. Yes, malay po. Dam kaon sa dam. Hilaw. Ginanda na namin. Looy. Uy lang. Lakaw. Ay, kami din gagawin ko tulan ng diya. Ito ko na to dari dia. Nangakuha na daw. Kananay. Kapag ito ha. Karera. Kapayas, paano sa pinanggol? Ayos sa kamera. Sis na. Kurog lang may ikaw. Sis na. Sis na. Pansit na. No, dara, oh. Daghan. Ay, si Lopez ba? Gusto mo? Kuha kamot ba? Habay pansit. Na. Dara. Dakon. Ha, pangutlo anda. Yo, sina emo we. Ngiarang gamaya. Eugene nari ka no. Ay, hotel. Kaya lang ito, ah. Kailan? Mga kupaon. Ay, luwa na. Ani pa mo. Nakasala ha.
Manang nga, di ba kami mo naman ipang hagbang? Di ako, hoy! So, manamig pa mga luto. Di na pod. Magkahulay na pod mi. Nawa. Manaman ditong napita. Guman mi og luto. Di, may ginambid na daw, oh. Hinambiray na. Hangin. Mga laki, oh. Mga laki. Ati pa to, oh. Pinagpanday. Apo di kayo sa basak, mag-abuno. Nawa, og ikan basak. Nay, kaon diha. Hapit. Ay, kahayo. Yun saan na siya? Nangka? Murag lahi, lagyan dahon po ka nangka. Lami sa inyo diring lugar, hangin. Tarungan kayo gamay. Mura man ito. Mura man kung nalipog tanduway. Nakainom po gamay. It's mine. Itong manok, ma'am. Siyok itong mamida. Mularga na ta. Oh, walo-walo ni, walo-walo. Malarga kami. Asa ka dong, Manila. Oh. Malarga na kami. Ubang ka. Diya, puno na. Oh. Malarga na kami. Duha na rin kulang, duha. Kay mo? Padong Manila. Oh, Davao, Davao. O Davao daw. Davao. Mindanao. Davao mo din na. Oh, Cagayan, Cebu. Manila. Sugsa, Nilog ako, mahapag ba may paliwat ko. Ako yun na ituwang. Pagkam di ko, maglaag rago ko diri, ma'am. Di ka nang magluto, tag makaon. Diyos ko, busy ko. What time? Domingo. Dili ka. Samot Domingo. Karong Domingo, maguba ka na sa kusina. May gubo na ng taon. 4 agwas na ko. Mukha ko, saya, nagkipagmukha ko. Ingan ako na ipayo. Nasumpayan ko sa kwarto. Wala lagi. Maguba ako sa mga lababo. Pagguba ako lababo pang alista. Kani diri ni. Subangan. Kaning sin. Mo na ipuli. Presinyo sino. Yang tiris niya na ampod. Sumpayan. Andito tapit. Palibutan ko ingan. Yan ang kubulingon. Complete ko siya. Kasi kung pagpaputol. Paputol na po siya. Mga blender, mga barina. Kanya complete siya. Hindi ganahan siya mabuhuan. Ito, dala. Ka-cute siin. Asa? Mugasan yung bahay, bawang so. Uya, mugasan na. Lao, na si Rabbit, ma'am. Daghan. Hi! Baligya na, ma'am. Dili kay ako pa padaghanin. Ako gamaan bahay sumilang ka. Butan ko. Papalita ko, ma'am. Dili adjust sa kay ako pa padaghanin na ako. Malami sinang Rabbit, ma'am. 500 ang pares. Oh, balay sa ako itik na rin ha. Mabi, ali, itort ko ninyo malagahan eh. Kabuhi diri, ma'am. Hala pa itlog diri, oh, daghan, oh. Itlog, ma'am. Oh, balay sa ako itik. Asa? Balay sa akong itik. Di man itik, bibi man ni. Pato na, gudyo sa mga itik na. Huwag ka na itik ka na. Libre ko rin kon sa itik. Karang Kana siya ka ni mo ni si Pato. Bibi itik na, bibi to. Wow. Ano ba? Jama ramang ka. Wala kay baboy. Yan na. Bibi gani. Ang bibi, puro laki. Pa December kita ko lang, grabe daghanan ni kadyo gihurot ko pa ihaw. Kay? Wa ko katuwa. Tao para manggod na. Hindi minambok. Kanang page ka jud mahit. Kay kung di tuwaan mo page daghan ng itlog pero kung wala hindi pagtagaan. Okay ra po na page na itlog ari. Saging guwang oh. Mo na? Nita. Ha? Nita. Nita nga. Wa ko pa meron. Mga nga. Apil ni. Ako lang gamad ani kani ako pa nagkura. Ako lang isa William Tabang gani. Ako lang gamad ani. Uy. Mo na mong pagubagub una nimo nga okay man na. Di kani ato kaning CR ibalhin ko diri kay kamaan ko sa kwarto dira mo tong kahoy. Kani bago ko di buka gutom tang diri. Di kisa pa mo trabaho. Kami ra ni William ang anak nako.
Bataw pod. Abi mo na ingon si Arigo nga tabunan ni. Ug ka magbaha daw di mo gidaraan mo sa uwan. Ano mo apaw? Maluno pud dari. Mao ba? Tabon sa kanan. Itlog oh. Uy, na kay Bibi, aw kuan ma'am, rabbit ma'am. Ting ting ting. Kasi ipakaon ninyo? Dahin. Tangkong. Wala nga, hindi sa tangkong ma'am. Ganas mo good na. Tangkong. Ganas. Oo, tinangkong. Ano ka cute ba? Cute mo. Unsa man tong nasa sulod, mama to? Mama tong nasa sulod? Papa sa man. Nawakan ko po sa mga bata ang layas. Hala ka sayang man to. Wa man ako kinabuy. Wa man ako sagitan. Kaniga ko wala tawag. Ako man sa para na ko lang. Doon sila sapatos ma'am. Oh, baligya na ma'am. Ay, sa to ayot. Diba? Nakabuhi na. Bibi man na. Pato. Ah, dahil yung mami di ay. Oh. Kring kring. Kring kring ba ina laki. Baji. Diyan sa magpahisaan akong kuan. Awa problema dagan rabbit to. Kat Kuha narekwaan daw kuha. Limukon. Kuha daw. Dili na kuan, idlas. Naana maminda. Naana maminda. Naanad ba ni siya? Bibi oh. Naanad ba siya? Di na mamaak. Hindi. Wa man ni rabbit. Pwede ka ni bayot dia kan asa ba to? Pinakan. Kanina? Wa ni rabbit. Pinaka ni grabit. Sige. Ate ka nang bakos ng mga anak nakatasan sa duro. Una ko hamba. Kami Nao. may mga anak nawa maglaki ang jaban ni Lami singkag. Butang diha ma'am. Pre. Gailog jud. So gito ma'am. Kring no. Baho kring. Daghan ko balahibo unsa kring. Kring kring. Kring kring. Diri ka lang kring. Good girl ha, good girl ha. Di na mo dagan. Magkakan. Diri ka lang. Kadyo dagan. Pero asa na siya muad musod. Masubot siya. Ibu daw. Nakuha ka dyo. Ay mambak. Ay musod siya. Pero nakabuhi na. Sagdi na. Wa nagitangkaw dahil rin siya. Balibo day na. Mura di pa iro yung balibo. Namingan ayat kita nang palit ba. Batik laki 500 kay. Palit ka nga na kinanglan batik laki. Mga bata pa mga ibutang na lang ko Diyaw magabiin na mga iulis. Sa nag-agi dyo to, nag-agi to, iglabing dekanan ni, naganamak, pang iyaw, naganamak. Hilak ko nung ihawang timinda. Umaylak. Di ako ginasagdaan ko yung mga matay na, wak ko na pa iyan. Pinaamog ko sa ada na kayo maabot at si Flora, mga taga-Australian, mga dito, ipaiyaw nila na at katong mga anak. Dami lagi ko na iyo. Mura man daw nagmanok. Kanad tag-init ko ang init diyan sobra hapon. Tama na na. Na kay gibit-bit king. Wa oy. Naa. Guys, oh. Oh, nakurtong duha. Wait. Uy, bigaon naman, isa naman nakabuo. Ako raman. Oh, nara dali. Tulo maguli ka buo. Misari guys, oh. Mana ko dres na dres basa. Okay, Diyos ko marinahan. Mo apple pa to lang. Guys, oh. Butong. Ay, di man dinima, oh. Guys, oh. Kuha lang. So, oh. Butong, guys. Inay. Dali na. Kaking. Tulo na ka buo. Butong guys. Namutong mi, ila maminda. Day. May nang kamjo. Malinis baso na to injo ka. Kabasakan guys, oh, namuwak na.
Maminda oh. Bali. Pagkaligas yan nga bali. Ang katumoy dari mo nabagnos. Yahan na ni ma'am. Tagay kutsa-kutsara. Ayan, kutsara. Kain ka doon. Doon, kain ka. Doon. Oo, dyan, kain ka. Pagkutong guys. Sige, pa kanin. Walang merendal, mamaya pa. Hapon. Kanin. Kain ka doon. Kain ka. Guys, isa. Imo na. Kaka na luwi. Eh, ang 110 may lang. Ayan, sige. 100 na. 100. Amel ko 100. Kingo. Ati pakpak mo nga na. Kul. Hintad ta ka. Ni man kul. Alis din ang kuha ko, lining na kul. Lining ni dipili ning 1 to 5. Oh. Idadok no, una po tayo didok no. Yan, paling plato. Kukuha kong kanin. Ha? Asa mo yung kaon na mo? Dito. Kain kayo. Di. Panak ko kaon. Sila. Nagdara ko no. Bakal na kaon butog. Buat ko. Uy. Diba? Balik na mo, mabata. Ma. Ay, dali. Buwad guys lagi. Kaya maulaw man mo. Away klaro oh. Di pa tangon ugma. Ay, yes na. Guys, oy. Ay ba? Diba? Matay isda, nangita mo isda. Ang kagawa sa mag-meet sa alaw, no? Let's down. Hindi nga, sa Juma na. Adusin na meron. Gusto na. Ikot lang. Saan ka? Minda. Maya ka na. Tagalog ko pala ka. Minda. Hindi mo kakauna na. Sige nga, buhat ka. Sa lugar na. Maynila. Kami taga Bohol. Ikaw taga Manila ka. Balik ko karon Sabado. Pabalik ka doon? Kailan? Sabado ngayon eh. Sabado ngayon. Ngayon ka babalik. Dating ng pera ko. Wala pa dating pera. Pensyon. Senior. Senior. Wala si Japa. Tuon kayo ng senior. Agas naman ka, ma'am. Hindi at si kamataon. Hindi mo sa perfect with my youth. Nakakatawa man ka po. Ni Agas yun. Hindi ko ba siya. Maligo ikigma anja. Ikaw, King. Saligo ko na King. Ikaw, King, ha? Hindi lagi ko maligo. Lagi para. Ang sama nga naman. Swimming daw, may umiya. Kunaon. Dugan mo ka na magamit. Makalong siya. Makalong satko. Magpininsingay sila niya. Ah, pwede lang. Asa lang? Di pa, katagin ni Jad ko Lubi, kay araw ko napunduhan, kaya pininsingay sila niya. Pwede ka na matag. Makanawan sa mong Pangalan panin. lagi na siya lagi kanina. Ako ba, lagi ko? Sari pa ka, sinit pa ka na mo. Araw di ako lami ang Gitor mi sa mansion ni Maminda. fresh, ma'am. Putong King. Mas Maminda. Saka to. Kung sa beto, Doy! Saan ba? Andoy. Saan? wala man sa sponsor ako.
Palitan ni Pepsi ganina. Ama, ato makaslain pa nun. Ay, nasa ko i-vlogger do ya. Pwede ko. Wa. Wa mega vlog. Video rami. Pwede ka listen, pwede di. Para ko kaadlaw, wa muli ay dali bigil dito na na dahil nula. Pambat tayo. Nang ipangita na karon. Okay, ulit tawo mo ko ante. Aw. Gawas og binjo. Gawas og binjo. Gawas og binjo. Muta na ramang ko. Tay, gawas og binjo. Ulit tawo mo ko. Mga dalaga, nampun may dalaga. Minyo naman ko ma'am. Nami dalaga. Ani ko magbinjo. Ano man? Way bugas, pakaon. Dal, nanay dagang bugas kay tigkuan naghumay. Tigbalag sa quick. Ikaw may buhi niya. Iloy. Ano daw, kainom daw, kuminyo ka daw. Ikaw. Di lang siya ganahan o palahubog ng good. Iya. 34 ang edad. Ha? 23. Hoy, 23 na try. Baching ko pa na. 23 ni Gay na. Gay na. 23 na siya. 24. 41 na mo ko ma'am. Duwang nga rin, parindang kapin. Palit ka ma'am. Tay. Skip. Skip. Keep that sense. Betul na. Skip. Klaro pa kay Toya ha. Kamu mo nangaon ba? Buntag haguto dari. Oh, ana. Dia lulu. Amin lulu. Kita na lang yung nabilin. Kipel. Dali, dire ba Kipel? Nawa ka pa niya ito Kipel. Dugay para ba ito manghatag o kuhan? Putos. Masibang mendungan. Mukbang guys. Mukbang. Ako tek video big. Apil ko na mo ko magkaom. Manako. Kamu ra ko pong duha. Guys, kamu buwad. Ta igo daw kita lutog. Kasut nagagitan. Loy, habhab Loy. Loy, alo Loy. Palang lang, mga anta palang lang. Lang. Kam ka lang. Ngungitan di ka lang lang. Lunglong. Lang, ngungitan. Drama-drama po mo gamay na. Kato bitang sa Facebook pa nga. He nga. Kato sa tuwa na tapos mo na isay ko ano nga. Sa introan na. Nasaan? Kabaw jando bansay ka ang jando. Ante ka? Ano bitong yung inchikite ng isay primero ng mukha unta ariga hingan na. Pero sa Facebook bitaw. Nawa may Facebook ay. Sige live ya. Wa ni. Ay, way shock na. Kami kay wa gumisa, may parta, may salapi. Sugar. Grabe boto sa duha ay. Basta na buwag. Smile. Bitaw ma. Front na po to dara. Mana kung masweldo na dati, apel pagkatinduan. Di, sedyo ako unahon. Abog mga kagi-aba. Gila chimpo ka gisi. Ayaw galoy. Ayaw sa kalata. Madunggan sa video. Sa kalata biskwit. Na mahatag. Dili mahatag ang Pepsi. Mo ko nagag-milyon ma'am. Pwede akong buntag ingan mo.
Kung gano'n ba din na yun? Tama ni kay dali raman to sila. Ay, close na mi, ma'am. Ganiyara na siya. Gani na ra ka, ma'am. Kalau mau manunod. Kabaw na po may namutong mo. Kaya nga man siya ang larapog ka po. Kaya sa kong bottom kay Balik. singay taon na siya. Okay, pasabot ko ka yung taon niya. Kuhaan po ko dyan. Madam, siwag, madam. Madam, siwag. Hindi naman napasok gabi, ma'am. Magpapahita ka gabi, Pag human na tunong, manamis labis, ato na kung kasuga, wala may tao, mag-anak pa. Wala ganon? Napay, marami. Ito marami pa. Papatuwa. Panog. Kung saan naman nung, kaya daghan pa magluto. Ay no. Hindi na ba kung manguso? Kaya ba na ali? Ano? Wala akong sa niya, tinibo. Ay, Hindi, mawala mga masa-masa nyo. Ihaw mo post ni mo. Mapost ba yung nakuhaan? Kami sa tuwasin, mapost. Ikaw! pwede man i-makansil. Di makaya man automatic sila. Pwede makansil, pwede bluetooth. Dili na ni mo ikuhaan ba? May bluetooth ang washing mo eh. Dito nakakuhaan. Hay-hay na lang ka. Di, good man. Sila kay dato na sila, automatic. Magkuhaan pa. Dati. Kami kay, para tuhon na nga mo, mag-was-was rami. Pugera. May dato-dato na diretso sa sampay. Eh guys, ako ka lang. Para tuhon mo, kasi mag-was-was rami. Itzabura ng cellphone na na, be? Anong cellphone maniling ko na na? Wala buwan. Labog na, be? Mura na ng... Tara mag-o. Kasi ko rin na dari. Hindi na chingkag batasan. Wa mo gud siguro kasi kapo nang Ulingon po ka, mga Ilabog na ng cellphone si be? ayaw, ma'am. Dahan ko ibang kuwari, ma'am. Oh. Ate, panood. Ayun na, misod ng buhay. Ate, panood. Nagdamot na ng maguro. Takuha man si Jacob. Kaya ko pagluto dahil isa. Butangin nagluto ba? Kaya dahil anong aysa. Magdata ko ng pilihan ng mga tambok ko uno. Uy, daghan ra po nito. Ago. Data pa sila na yung mga uno rin tambok. Pilihan. Aysa baka na ang bintang. Sa ano ko yan doon? Sa bayas. Sa ano ko ay? Ano ay? Boy, inaupo. Ay, upo. Ayaw, no, kay... Luwas na mi, ma'am. Oy. Manilig pa ganas. Ngay, ngay, din na. Ito kada. Okay. Ito'y na po, ma'am. Ayun, pagtalikod, ma'am. Wa yung beauty. Boy, juice. Hani na bangga. Ini yung pangmakan ng may klaro. Bangga ba ka? Ugo na ikaw. Isa na bangga. Guys, oh, nang hatag na. Ah, malagi bang... Dilelin.
Luto to, nasa bakat. Daghan to, daghan ko to. Kanang na sa lamisa. Ari mo agi kanang naiputos na oh, ari mo agi sikas tiya. Ari mo agi parating mo magtiot din na. Sige na. Wigsit. Buntabon. Tabon kay makitaan mo diya. Lari dito ko lang isa ka. Pansit dito. Ano ginibuat imo ha, ma'am? Ka, ma'am, di ka magdahan? Oy! Nara ba kay tao sa kwarto? Nabugtak. Bayas. Nami, human na may mibilin. Hindi nami, ha? Sa makinukupan. Kaya sami. Koy. Ulit nami, guys. Guys, ulit nami. Hi guys! Nahapunan din. Mamahor tawag palit siya. Kunapay tao kong baligya, ma'am. Okay! Nami, guys. Bye-bye.